Nami karon diri sa Tuslubua sa Labangon. Agianan kayo ni siya niya excited kay pinamukha di mga kabanding. Hello di ay mga kabanding. First time na ko mo kaon og Tuslubua. Nga diri dapit sa city. Kani Tuslubua nahibaw ba mo kung unsa ni siya? Potok ra ba ni sa baboy? Nya mauni ang ilahang kanang tindahan ang kananan nya unique kaayo ilang lutuanan kay magluto-luto ka mao ni pinaka-cute nya gikan di ay mi ng grocery ikigigutom na mi nangaon mi trip pasad na mo good basta first time ni nako nga kaon nga nagkaon ko ani hagbayr ko ani nakadungog sa Tuslubua bro jud ko silaw ani na excited kay ko sa kaha nga cute kaayo ba nga magluto ko. Mauni ilang ingredients gusto ka og halang butangan na nimo og orange niya naghuwat ni ani sa order namo niya excited na kayo ko magluto niya naa di ay puso usa ni kaset so libre na puso ani 6 ka buok ko na magluto na excited na kayo ko niya first ay syempre initon ang kaha di ba. Mauni among isagol mga kabanding murag gravy. Akong bana mo ay nagluto ana. Kung ganahan mo mga kabanding, taga Cebu mo, suway ninyo ari mo diri sa may CIP. Makita ninyo suway basta cute siya. Cutean kayo ko malingaw kag luto-luto. Syempre unahon jud ang mantika, di ba? Butangan ani mo mga ingredients niya. Nasalay puso pinabitay na ilahang puso bisag pila ka puso inyong mahurot bayari lang ninyo ay syempre dili bayaran no nagka unsa tang sika og puso hindi mabaya di ba dili mamayan excited kayo akong bana nga nagluto nagukay-ukay na siya ako nagtan-aw ko kay pulos mi di kahibaw mo luto ani kung usaon na mo pagluto nangutana rami nya mo ay naka-excited kay magluto ka mo nay naka-unique diha nya daghan sa silag mga table lagyo hinuon nya pagkaon na mo diha way tao gamay ra kaayo di ba nagukay-ukay kisiksi kaayo nga nagukay-ukay mao kuno na ang una og lunod iyahang gitanaw iyahang mas kung humot ba iyahang gisinghot so mao na mga kabandin pagkuan ni siya nagluto mi diri nangaon ni Sunday sa gabi ni subo-subo na niya pinisubuan na mo na imong ilunod ang una nga gilunod mao to siya utok daw to sa baka utok sa baboy mo man na ang Tuslubua utok daw na sa baboy o diba mga kabandin mauna na siya mga kabandin last nga gibutang butangan og halang nga butangan nimong tuyo excited na kaayo nasay na nga unsa mong luyo gamay ra kayo ang tao no social distancing kay sa mga tanan so mao to mga kabandin kung ganahan mo kinsa may nakatilaw ninyo Tuslubua i-comment kung sa inyong experience lami ba di mo dapit nangaon gibutangan na niya og halang mao na orange ang iyang gibutang kay gusto man gid halang og kanang patis nya giukay ni sa akong bana kuwangan gud among pusoan ni mga kabanding among gidungagan di ba unique kayo ilahang table cute sa nga tanan nya excited
sulod na nagsubo-subo na mo na ang lami ani inikaon nimo kanang init pa wa man say lami kung bugnaw sus gitu tilok jud taon niya maayo mo na nga pag nagbukal-bukal diha mi nagtuslob sa puso nga no sad kaha na nga ang pusoan naman ituslob sa kaha mo man ang tuslob mo magtuslob ka sa buwa daw pero wala man na ni buwa lagi uban kay mura magmubuwa nga lagi close na niya iyan na natilawan mga kabandin ali mga unta mga kabandin mga unta ninyo